Hi, God bless you. Nalang gusto i-share si God sa tong life. Everyday na ay ginabuhat si God sa tong life. Sa mga situations nga kanang diligay na to gusto, nga mga sitwasyon nga mahitabo sa tong kinabuhi pero gialaw ni God nga mahitabo sa tong life in order for us to be a strong person nga para ang ato ang pagsalig sa iya habang mas lalong mo gyud ang ato ang pagsalig sa iya. Mulalom ang atong pagsalig sa Ginoo kanang strong gyud kaayo ang atong pagsalig sa Ginoo nga bisan ni daan ta sa mga situations nga feel nimo nga murag dili naman jud ni kaya, Lord, di naman jud ako ni kaya, Father God, but still I trust you because I know nga niagi ko sa ingani nga mga situations, gialaw ni mga situations kay kabalo ko nga nakita nimo nga makaya na ako ni kay tungod na ako sa akong life, nakita nimo akong kasing-kasing na mo depende gid ko sa imo sa tanang sitwasyon. Mayon ka kay God, Lord, di jud ako nakaya pero ang gusto ni God, ipa-experience gyud ni God sa imo ang dili nimo gusto mahitabo sa imong life. Ang kamaayo pud sa Ginoo di pud siya basta-basta kay ngano bisan nidaan kasi nga nga sitwasyon nakita nimo ang iyahang paglihok, makita nimo ang iyahang gugma sa imuha that God is in control. Yes, niagi kasi nga nga sitwasyon pero naa siya nga nagkontrol sa tanang sitwasyon. Na ang Ginoo nga nagkontrol sa tanang sitwasyon nga moabot sa imong life. Nakabalo siya kung unsay di na nimo kaya, nakabalo siya kung unsa pay makaya nimo. Gikuan ka ni God og maayo gi-process ni God ang imuhang kasing-kasing ba kung unsa gyud ang imuhang response sa mga situations. Kung magreklamo ba ka sa iyaha nga ano ni agi man ko sing aning nga kinabuhi, Lord, nga di mo jud siya basta-basta ang hirap, Lord, but I trust you because I know that you love me. Dili ko niyo pagyon ani kung wala kay purpose.